Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. And sa atong suliran, ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Maricor, 32 anyos na karon, taga Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kanhing bana, ngawa niya pagsuporta sa among duha ka mga anak. Aron niyo sabtan, sugdon ko sa diyang unang tuig pa lang sa among kaminyoon. Ingon ini ang mga panghitabo. Hey! Oh, kadiyot lang, Nana. Kadugay ba yung mga kable? Sorry do, nakatog na manggod ko. Di man day kagikan. Hubog naman sad ka. Ay, pagbubuhat ha. Bawa niya. Oh, Subuksa mo ko lang. Jerome. Sabi hindi ka mabahawa. Kay ihap pa ko ni helmet ni mo. Oh, Ha? ayaw dong. Sa pag gusto ka? Ayaw dong, mabdos in taong ko sa atong anak. Bahawa lagi niya! Oh. Grabe, anong bana ni mo eh. Wag yun, ayo. Magmahay mang kurunday, pero wala ko'y mahimo. Unsaon, na naman may umaabot nga anak. Ay, malaki, uy. Nya, unsaon naman lang intaw ng gimapdos ni mo kung padayon siya nga mag-iningon anak? Oh, maningkamot na lang kikog ako iniday. Pangandam sa umaabot. May gani, kay naka-decide ka mo take nagitag board exam, no? Awa ka ron. Usan na gitin taon ka ka maestra, parehas na gitin ta. Maulagi, kung dili patungod sa among kamanghurang anak ni Jerome, o patingali gyapon ko ni take og board exam ang tudron. Mao gyud. At least karon, na nakay kaugalingon ni mong source of income. Kay di naman gid ka maklaom sa imong bana baya. Day. Nagabian gyud din ang pauli da. Nakakaon na ba ka ang mga bata ron sa? Yan ako sa amo. Jerome? Oh! Ay! Jerome! Maricor, Nagulsa mo nili? ni anak ka? Saan ninyong gibuhat? Nigamit mo ang ginaniling drogas? Yan na palag, uy. Yan ang bitot ha. Yan mo sa ato, kaysa mato pa mi sa gawas. Dito lang ba ito? Kaya ka mo preso ko? Jerome! Ay kaplaka. Ipatuko na ang mga bata sa paninamo sugdi. Mga pasag dilaw namin, Maricor. Jerome! Duka, uy. Kadaghan pa na ako buhato nun. Naghimo pa ko sa mga grado sa akong mga estudyante. Huwag ka sa ka, Maricor. Asa ka, Jerome? Bawa na ka. Jerome, di ba kamisaad ka naman ako nga muundang na ka? Ay, lagi. Pero kung naman, God,
Kuan man gud, Sa, pangitaon mo gud sa akong lawas Maricor. Undag man bitaw ko pero dili diha dayon. Hinahinay lang gud. Jerome, Recorded by X Thunder Gaming. sa pagkatinuod lang, grabe gyud ang akong pag-anto sa akong bana sud sa among kaminyoon. Kay gawa sa manapat siya nako, bisyoso pagyud. Og ang nakapait kay mogamit og ginadiling drugas. Hangtod nga gisudlan na sad niya ang pagpamabay. Hinungdan nga nagkabuwag mi. Og wala na sad kumugukod niya kay ako na una kaysa mag-uban tuod mi, pero wa naman say ayo ang mong pagpuyo. Dili nako siya hilabtan pero ang ako lang musuporta lang gyapon siya sa iyang anak sa iyang makaya. Sa una, okay ra. Pero kadugayan, wa naman gyud siya muhatag og suporta sa among anak. Unya, Ma, unsa ka kung adtuon ako sa papa ma kay mga ikog suporta niya. Hapit na mong among ting exam? ikaw good nak. Katultol di ka sa ila? Uma, Nala sige. Og balita ilang unya ko kun sa manggani. Kay para mapangitaan ako paagi pananglit kun doon na may kuwang ha. sige ma. Mao ba? Nadiri ka po yung imong bana? Ex-banaday. Unya din masa ka mahibaw, anak, uy. Sa akong anak nga lalaki good si Jake. Naman sila'y kontak sa iyang papa. At doon ganito niya kay pangayoan niyang suporta. Kay wa namang gid mo hatag taod-taod na. Uy, mao ba? Mutlang kagon sa gama atong iyang lakaw ron. Unsa? Mao na ma. Wa ko ni siya mahatag kay siya man kunoy mo nagpa-eskwela siyang kaipon ron. Unya, napayo anak daan iyang kaipon. Nisulti gyud siya nimo ana, Jake. Pagkaasag nawa ng umahan nimo oy. Ma, Maayo ka ni suporta siya sa iyang babae o pa-eskwela. Pero kamo nga iyang mga anak, wala gyud siya mo dumdum og suporta ninyo. ma, kalma lang. Dili mahimong kalma, Jake. Kaya ra niya nga wa na ko siya obliga ha. Bisag sa inyong pag-eskwela na lang unta. Bisag ikaw na lang. Ma, Sige lang. Palabihan na siya sa iyang gibati. May adlaw ra gyud unya na tawanan ako. ma. Mao ginaya akong gikasurukan sa akong dugo. Kay wa gyud siya makahatag og suporta sa iyang kaugalingong mga anak, pero nakahimo og pagsuporta sa iyang babay nga iyang gikaipon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Sa akong nahibaw-an karon, na siya negosyo nga nagdagan ron, pero wa gyud gihapon siya modumdum og hatag og suporta para sa iyang mga anak. Unsa may pwede na kong ikaso niya og asa man kumuduol? Ikaduhang pangutana. What if dili nako siya kasuhan sa pagkakaron? Unya, paabton ko nig pila ka tuig. Pwede ba ko makapaningil niya sa umaabot sa pila ka tuig nga wa niya pagsuporta? O kung dili man niya matuman ang pila ka tuig nga wa niya pagsuporta sa among mga anak, pwede ba siyang mapreso? Kay ganahan kong lisod-lisuron gyud ni siya kung magmagahi manggid gani siya karon. Ikatulong pangutana. Dili na gyud unta ko ganahan nga mugukod aning tawhana kay wa gyud siya ayo atong nagpuyo pa mi. Pero isip nga iya pagyapon kong asawa. Unsa may pwede na akong mabuhat para sa akong mga anak? Gusto man gyud nako nga i-fight ang rights para sa mga bata. Ilabi na kay naa siya negosyo ron og ang nagpahimos og maayo mao ang iyang babay nga gikapuyo ron og ang anak sa babay. Ikaw pa to katapusang pangutana. Asa man ko pwedeng moduol aron makatabang sa akong sitwasyon. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Maricor. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, sa nga ni Attorney Eileen Batahan o Dr. Rene Obra, ako una si Radioman Attorney Buin Algono ang makiguban kaninyo sa ato ang tulumanon kini ang akong suliran. Atong hatagan og pagtagad karon ang problema ni Maricor taga Cebu City. Usa ni siya ka maestra. Luoy in taon kini si Maricor ka nakataghap siya hang kulukoy nga bana ginganlan og Jerome. Adis-adis palahubog og karon gibiyaan sila og naanay kapuyo. Mao ni ang pangutana karon ni Maricor.
atong hatagan og pagtagad. Una, nahibaw-an ni Maricor nga naa na negosyo kini si Jerome. Pwede ba nga mangayo siya og suporta kay gahi man gyud kuno kayo nga mo suporta ngadtos ilang mga anak? Yes. Katungod kana nimo Maricor nga mo represent sa imuhang mga bata ug kay kamo kasado man kay matud nimo ba naman nimo si Jerome, ikaw nga asawa ug ang imuhang mga anak may katungod nga mangayo og suporta ni Jerome. Karon, unsang kasuha ang i-file ug gahi gyud kayo? Pwede nga ang kaso nga ipasaka violation under Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004, VAUC. Sa unsa nga ground? Economic abuse. Ang balaod nag-ingon, i-abandon gani sa bana or sa mister ang pamilya tungod kay gusto siya nga pasmuhon ang ihang pamilya, then muso din ha ang kaso nga VAUC. Ikaduhang pangutana, what if di na nako siya pasakaan og kaso? Unya, pabuton pa nako ang pipila ka mga tuig o kung dili man gyud gihapon siya mo suporta sa amo mga anak, pwede ba siyang mapriso? Kay ganahan ko nga lisulusiron siya kung magmagahe gyud. Yes, ang kining kasong VAUC, do na kini priso. Mga labing minus unom ka tuig nga mapriso ang imong bana nga si Jerome. Kung gahe gyud kayo nga mo suporta diha ninyo. But og imong i-VAUC, kiman i-Maricor, dunay prescriptive period ang atuang balaod. Unsa man ning gitawag og prescriptive period? Dunay expiration, dunay deadline. I-review ka na sa abogado ug wa ba ta nalapasi og deadline ug mo file ka og kaso nga VAUC. However, sa kaso nga support, lahi ni nga kaso ha, ikumparar sa VAUC, ang support under the Family Code ug sa the New Civil Code, dili mo prescribe. Buti pasabot, bisan pagpipila ka tuig na ang mulabay, as long ang imuhang mga anak nang ginahanglan pa og suporta ni Jerome, pwede ka nga mo file og kaso nga support ngadto sa korte. Pero ang kasong support, walay priso. Og i-grant sa korte ang kaso nga support nga imuhang pangayoon Maricor, mo fix ang korte kung pilaman ang isuporta ni Jerome dinha ninyo. Ikatulo, di na magidunta ko ganahan nga mugukod aning tawhana, kay wagod siya'y ayo sa diha nagpuyo kami. Pero karon na naman po siya'y puyo-puyo, unsa may pwede na kong buhaton para sa akong mga anak. Gusto unta nako nga i-fight ang katungod sa among mga bata. Ang imong buhaton, Maricor, kung gusto kang i-fight ang katungod sa imong mga bata, number 1, kung gusto kang ipapriso ang imuhang bana, mo file ka og kaso nga VAUC. O di ka gusto nga ipapriso, ang kaso nga i-file, support. Ikaupat nga pangutana, asa ko pwede nga moduol aron matabangan ko sa sitwasyon. Una, Maricor, labing maayo, moduol una ka sa barangay, sa lupong tagapamayapa, aron sabot-sabutan ang problema. Kay basin di ay og madapa og hilot-hilot ang inyong problema ni Jerome og mosuporta siya sa mga bata. Now, og di mo madaog hilot din ha sa barangay, human na issue ang certification to file action, moadto ka sa women's desk sa Philippine National Police. Matag station sa ato ang kapulisan, dunay women's desk. Ang trabaho sa women's desk, mo entertain ka na sa mga kaso nga may kalambigitan ang katungod sa kababayenan. Apil na sa mga anak. Way bayad ngadto sa women's desk sa Philippine National Police. O gusto ka nga patagmon gina nimo imuhang bana, file nimo og kaso nga VAUC. Aron mapriso na. Ha? Kung gusto jud kang imuhan ng hatagag leksyon ang kulukoy nimong bana. But og dili nimo ipapriso kay naluoy pakas imong bana, pwede nga ang kasong i-file support, civil nga kaso. Now, human ka makaadto sa women's desk sa Philippine National Police. Kuhaan ka og affidavit para i-file na ang kaso nga VAUC against sa imuhang bana. Ang imong kaso pananglitan ma-file ngadto sa korte, dili ka angay nga maproblema na og abogado. Kay ang imong abogado unya og ma-file na ang kasong VAUC ngadto sa korte, ang fiscal. Ang fiscal wa kay bayad. Natural og mokuha kag private nga abogado, dunay bayad. However, og fiscal ang imuhang padad-on sa kaso ngadto sa korte,
wa kay bayad. Ang imo lang mo cooperate ka unsa may panginahanglan sa fiskal. Ang imo lang mao nga mohatag sab ka og sakto gyud nga panahon sa taral na sa kaso. Mo coordinate ka sa fiskal ug unsa may iyahang mga gikinahanglan. Kana, atong i-recap ang ako ang advice nimo Maricor. Kini bang imong bana nga si Jerome? Duna siya'y obligasyon diha ninyo para suportahan kamo. Now, giabandon na kamo ni Jerome, unya wa na mo suporta ngadto sa mga bata on the ground of economic abuse. Pwede nga pasakaan og kaso si Jerome under Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Ug magkonbikto si Jerome, may chance magpuyog-uyog siya sa rihas sud sa 6 ka tuig. Kay criminal case man ang vowsy. Ug di ka gusto nga ipapriso ni Mos Jerome, ang kaso nga i-file support. Civil case, why priso? Apan og i-grant sa korte ang imong hangyo, mo fix ang judge kung pila ang purta or pila man ang amount of support nga ihatag ni Jerome sa inyong pamilya. Now, og nga problema ka asa kaduol, adto ka sa women's desk sa Philippine National Police nga mo assist nimo pagpreparar sa kaso ngadto sa korte. Ig-abot na ngadto sa korte, mo coordinate ikaw sa fiscal nga maoy mo prosecute sa kaso. So kana lang na Maricor, salamat kayo sa pagpadaan nimo sa imong suliran dinhi sa ato ang tulumanon. Kini ang akong suliran. Sangan ni Attorney Eileen Bathan o Dr. Rene Obra, ako si Radyoman Attorney Buin Alguno. Nagpasalamat sa inyong pagkaminaw, himyaon ng Ginoo. Mayong adlaw, Pilipinas!